sa atubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa mataron nga nagauna-una sa kamatuoran diya sa iyang kasing-kasing ug wala magasultik dautan sa iyang dila ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagma sa iyang isikataw ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinagi kaniyang daotang hitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga maadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa siya nga wala magpatanto og hilabihan sa iyang sapi ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga magabuhat nining mga butanan dili gayud masamo ang magbuhat sa katarong